So kani bitong mga panahon na day no is naparenovate mi sa moang balay. Ug pag-abot na sa day sa kwarta day no, dili jud ka dapat day magpatakag butang sa imong kwarta. Kay wala jud ay kakabalo day no sa nahuna sa tawo ba. Kay maskin man good maayo kayo ang imong pagtagad sa ilaha. Dili jud ay nimo sila dapat kasaligan. Samot na akong isara sila nagtrabaho sa inyong balay. Kay diri man good sa moang kwarto day no is wala mi CCTV nga nakabutang og dire sa moang hallway. Og busy sa kami maning mga panahon na ba mo nang mabian-bian jud namo ang nagtrabaho dire sa moang balay. Pero lagi kay kumpiyansa man mi kay maayo man kayo ang amo ang pagtagad sa ilaha. Mo nang wala ra sa ko nagdahom day nga manguha day sila og kwarta diri sa amoa. So nawad-an magumi kwarta ni mga panahon na ba. Di man nga ingon nga dako jud kay siya nga kantidad nga kwarta. Pero sayang nasad kay sa tanan ba kay lagi gi-savings manggud to nako. Ay kumbaga day ba day kalansya to nga ako ang gi-savings. Og ang pinakasakit pa jud day no kay hapit na siya napuno. Pero gikuha sa nagtrabaho sa mong balay day no og gitilok jud. Wala sad mi kabalo kung asa sa ilaha ang nanguha ato. Kay katumungod nga kwarta day no is amo ara siyang gibutang sa kilid sa mo ang CR. Kay ang CR magud mo ni mga panahon na day no is wala na mo gipagamit sa ilaha. Kumbaga sa gawas na mo sila gipakuha og tubig ba. Pero wala na mo na malayi nga nisulod sila sa CR og nigamit sila sa CR ba. Mao na nalimas ang ako ang gikalansya. Gisayangan man pa kuno kay grabe na ko tinigom ato. Then wala din na mo na malayi bitaw no nga nawala na day ang amo ang kalansya. Kay usa man gud na mo hibaw-an nga nawala day mo kalansya pag human na nila tanan og trabaho. Kay kani man naging salig kay mi sa mga tawo nga nakatrabaho dire sa amoa kay lagi mga buutan man kaayo. Ay kana bang anghel kay sa tanan og mga nawong please la. Mo na sa naong palang daan no is kasaligan na jud kayo sila tan-awon. Mo na wala jud mi kanahuna no nga makabuhat tay sila og dili maayo. Og aside sad ana gitarong jud pud namo sila og dala. Og amo na sa silang librehon bitaw og snack day og pagkaon. Kay basin ka balumi nga dili jud sila dapat librehon namo. Pero amo silang ginalibre kay lagi nakita namo nga buutan bitaw sila. Og dili sad mi gusto day baday nga sa gawas pa bitaw sila mukaon kay lagi init kay sa tanan. Kumbaga kana bang muuli pa sila sa ilaha para didto maniudto. Mo na nag-offer mi sa ilaha nga pwede diri ra sila maniudto sa amoa. Kay lagi naghunahuna bitaw mi sa ilaha. Og kani pa yung pagkatarbuan nila day no grabe ka back job. Kana bitaw dili na mo deserve day nga sakto pa migbayad sa ilaha day nagbinuutan pa mi sa ilaha please lang. Pero gibasta-basta lang nila o pagtrabaho ang amo ang kwarto. Kana bitaw sa pintal palang daan hasta nang batia. Kay kani mong kwarto ang amo ang renovate no dili jud ni siya ingon nga dako. Pero ang pakyaw nila sa pintal ani day no kay 8,000. Dayon wala lang tarunga og pintal. Kana bitang first coating ra ang ilang gipintal. Ay kumbaga day pag pintal bitaw din nila no kay wala kahurot og 1,000 ml siguro. Unya 8,000 na dayon ang pakyaw nila ato ha sa pagpintal lang. Sus grabe lagi kaway batasang mga tawhana day no please lang. Og ang among kisami sa dani day no grabe kabati nila pagkatarbaho. Og ang mga gamit sa nila day no ilara pang gipambiyaan diri wa na lang jud nila hakuta pagawas bitaw. Mao na grabe jud gisapot ang piling gwapa ani mga panahon na please lang. Kay bati man lagi kay ilang trabaho sa pagkisami day no og bati pod kay sa tanan ang ilang pag-smooth sa mo ang wall. Mao nang gitawagan na mo sila day no og amo ang gipabalik og pa-repair sa ilaha. Mao ni kaning pagkatrabaho sa mong kwarto day no is grabe kadugay na human. Kay wala man gud nila gitarong og trabaho day no pero tarong kay mi nagbayad sa ilaha. Dayon sa ilaha yung pagpintal po day no grabe day kabati jud. Kay bitaw nagkabang-kabang no din ang lutaw pa ang green nga color. Kay gisapot naman lagi ang piling gwapa ni mga panahon. Mao nang niana ko sa kong afam day nga among ipa-repair day ang kisami na lang og ang wall. Mao na lang to among gipabalik sa ilaha og patrabaho. So sa pagpintal ani day no is ni gasto na sad mi kwarta day kay lagi kami na lang amo pintal. So na-quits na to ang 8,000 nga amo ang gipakyaw sa ilaha para pintal lang. Dayon ang sira pa jud namo ani day no is nga bungi-bungi. Ay dada ambot iyon sa lagi ni nila pagtrabaho oy. Dayon gipiyaan lang nila ang among kwarto day no nga daghan pa kay sila gamit day nga wala nila panghabwa aba. So wala kay ko nasakiti ato or nadismaya day nga gikuha nila ang amo ang kalansya. Mas diri ko gisapot og naglagot tay sa pagtrabaho nila sa amo ang kwarto. Kay kani magud amo ang tiles day is nani siya pattern day para dili gubot ang iyang design ba. Dayon ang nagtaod ani day is dili sila mosugot day kung magpattern pa daw kay lagi hasol na daw og dugay daw mahuman. Unya mahal ra ba kay pangayo taga taplak. Kay dili man lagi milabaran day og dili pud mikutihan day mao lang giuyunan na lang pud namo ang ilang gusto. Kay lagi basin mahago na pud bitaw sila. Pero kung kabalo pa lang day ko ngay nana day lang batasan no may pag nagkinuti na lang ang piling gwapa ani please lang. Anyway balik ta sa pintal day no day. So kaming upat ani day ang nagtabang og pintal. Ako lang gipatabang ang ako ang mga piso kay para mahuman na migdali ani. Kay dili mi pwede mamalhin sa mong kwarto day no kung wa pa jud siya natarog kahuman ba. Anyway lesson learned jud ni sa tanan no. Kung magpatrabaho gali mog balay day no ayaw mo patakag butang sa kwarta og ayaw mo pataka og salig. Og ayaw na sad mo palabi og kabuutan para dili mo maabusaran. Og anyway mo ra dito ako share sa inyo no og dire na day ko mag-end. I'm Emerly and thank you for watching mo nang bye mo ay.